Pa ka kita asawa ko? Wala pa dyan. Sa'yo mong gusto asawa ba na? Laki ba eh? Hoy, alam mo, sinabi ni Eric na, Doy, bakit hindi mo kaya videohan si Iko? Dapat interviewin mo siya kasi alam mo, natutuwa ko every time binibidyohan mo siya. Yun talagang sabi ni Eric. Alam mo ba sabi ni Eric? Doy, miss ko na talaga si Iko, Doy. Listen. Makinig ka nga, Iko. Alam mo, sabi ni Eric, Doy, alam mo ba, Doy? Miss ko na talaga yun si Iko kasi dati nagsasabay kaming maliligo eh. Oh, alam mo ba, miss na kita. Mula ulo hanggang paa. Aliga! Ko, kung naman kaning ubos ron ko. Nagmawin mo na eh. Kaya ka sa taas. Sige, gusto ni mo taas, ubos. Ha? Taas, ubos. No comment. Tumaga kong tarong taas, ubos. No comment. Kaya kung taas ka, magpaubos ko. Ano buyag? Cute ka ko. Aliga, pagtapad mo. Hoy ko, naparihan na lagi tag-ngipon ko. Noon siya ka? Hanggang patala ko sa mga ngipon, be, smile. Smile ba, smile? Kay baw ka ko, na ko special offer karon. Noon. Sana. Pansiri nang Oh, pansiron kuno kanisa ko kay principal man ka sa una di ba sa kindergarten. Sa grade 1. Oh, pansiri na ha. Nakwaon na nang nika, libis ug hapon. Uy, patrawas ako sa mga ngipon ba? Smile saga. Ayo doy kilay. Smile ba? Ko, Hoy doy, sponsore pag nagnipon be. iko. Siya siya. Huy. Huy, Sama ni siya. paminaw sa ba? Panawagan ni Eric ng mga jud para pustiso. Dali. Rek, tingay magbustiso na. Para pustiso. Para bustiso. Or pwede po yung nagtagain may ganang ngipon sa baka yes Canada. Uy, dungan mo smile ga bala ini gini si gaga, uy. Oh, aglubot. Birthday pa baya ko. Wow, no more virgin. Kung ano yan? Sila nakaanak ni Lusot. Wow, virgin yan. Ikaw man daw amahan sa ika-14 na bata ko. Tinood? Ko atong bata ko, sure ko pangad dayon. Uy, namahaw na ka? Wala pa. Huwag hungitanay tako. Dali na, mga unta. Tain lagi ka ko, uy. Uy, gaga. Dila ka, kasapan ka na gani mawa na ron. Ikaw kasi pa sa manginlan. Hoy ko, pansiri na ha. Si tatay ko. Ko, alam mo ba, namimiss ka na ng mga viewers mo? Ko, bakit ka suplado ngayon? Ko, babay Ko. ko. Pag-serious ang uloy na kay. Lingkod na ba? Pagdali na doy kay hap. Udto na doy. Asa mo ka di ay? Bao? Eskwela pa ko. Ha? Nako kay doy karon sa iyo do Pascual. In your dream.
Uy, Isa undoy ko. ano ba? Uy, Uy, yun nga, sabi ni Eric, ay, miss ko talaga si Iko. Papasahan ko mong textmate. Ay, ay. Sige pagkagpalod, kaya na kay textmate. Ano nagabugo ka? Ay, ay. Kabit ba yamin mo ako si undoy imong kabit. Ko na nga to, ang lubot. Ayun, sa lingkod, ano? Chika-chika mo niya ba? Dis ang gikan ko napati mo karon. Bitaw na puti, bitaw. Tanaw ko rito sa... Ay sige kipe na. Oh, gusto to na yung short. Virgin pa ba yan yung Dami siya magkatawa sa Iko, oh. Katilang ng boy gapon. Hoy, ko. Sige man daw kunog adto si... Sige man kunog adto si Kuan adto, Emile. Gaipon na mo? Pero matod siya ka lang. Morde si putot. Kasi putot. Morde si putot ang kanang na beauty wise. Gamit pod ka. Siyara. Kasi itong bata ko. Magkakauban ako. Ha? Magbabaw. Bago ni mong kauban sa manukan? Manghawa na din silang kuan. So daghan na mo. Kung ano may upat ni kabaw. Pahayahay nakako kay na naman kay boylet. Ay, mga... Nagkaluya man kako. Oy, energy. Ba. Yes, gaga bitaw oh. Panawagan na ni Eric Iko si Eric Doy pila kayong ipada ni Iko. Yes, gino. Pila ka package. Kay isod kuno ka ko. Ini bukan nagka-adik-adik to kayo. Labo. Gagang tuwa. Dito mo tulog sabot. Nga naman ko. Lakaw nang ipadara ba ni Eric? Dito mo tulog sabot lagi. Nga naman sa manager sabot dito sa Kalibunan. Ay, ay. Imong baba na po di grass cutter ka. Ah, to sa pula to. Ko, dito naman lagi yung malukan ng ituon ni mo yung mga kuan, silip. Ha? Ay, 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 ay. Saan. Congratulations. Basta man, dapat ako i-kiss. Oh, hindi dapat. Dapat ako i-kiss. So feeling mo Wala. Hoy, ugma ha, alas 5 sa kadlawon dapat naamo. Charot. Nga naman nga alas 5. Itay mamanyanita ni undoy syarong dinas siya wata. Ay! Ko. Unsa man? Kabayan ka na ho? Mamanyanita tako atong dadan si undoy og cake. Cookies ako ba? Mukis ka ni undoy inig mo greet ka ni undoy na mukis ka dayon sa lake. Kiss ko namang duha be. Dali. Ano ba sinunggoyan? Ingna si Undoy ha. Birthday ni siya pa dungag siya kamote. Lang, lungag kag kamuti. Kiss mo ba? Bisa uta po kisan ko. Ay! Wala natagay ko. Gautan na. Kana patay. Ko kisi ko ba? Uy, doy mo to na kudoy kay init na damo doy mo balik. Balag, unsa nagud lingkod sa gudana. Good sa may dalian nimo. Ko pa ni utong tong mga bata kay buka nga. So, alas 9 pa. Oo mo. Wala good jam mo. Ito mamanyanita tato dali kay. Tabawi. Ko katabok. Kay basig dakpon ko na muray gidangat. Unsa may tong karo itlog? Itlog ni Iko. Ko, imong itlog. 18. Hi. 33. 33. Tita Ansang. Sakto ko doy uy, lamit Isa lang. ka magko 33. Tatitig ka bukit itlog. Oh. Dadan mo ko. Ni itlog. Imong itlog ko. Ko, imong itlog. Ay murag angay nga magbibo nang 33 years. Kay laki sa laki. Tanang Sa do. mga bae pod. Lami kun sa. Ang bae daw doble magkukadoy 66 mo doy kay. Sige do. Sigo kay 69 years old. 2,000 years later. Ito pala yung bahay ni Iko. Super yaman ni Iko. Ulitawo pud si Iko. Siya ra usa nagpuyo dire. So, sa mga dalaga diha, pagpalista na mo. Kay kamura gyud ni Iko ang mamuyo dire. Ko! O pa kakita asawa ko? Sa imong gusto asawa ba na? Laki ba ye?
Uy, kasi mo gusto laki ba ye? Babay ko. Bye-bye. Laki ba ye? Ha?